Long. Ang saman. Magagikan. Gikan pa kong eskwelahan lang ngita kong pako. Kapayas. Unsa man nimo? Akong ibaligya kay para makapalit kong kuan ba. Pagkaon kay gutom naman. Kikong ronda. Ha? Gigutom na ka? Wa day kay baon? Wala man. Pagay ko'y paniibto. Sana tayo oras karon. Pagay ko'y pamahoya. Sukad pagay na buntag. Diskarte ko kay. Diskarte ko ya ba kay. Ngita ko gulay. Aron ako ibaligya. Kaya para makakaon ka? Haman day imong ginikanan long. Ibutang sa na imong kuan? Makalapok. Sige ra, ibutang lang sa. Diha, ibutang sa na ha. Palit ano? Ha? Ayun palit ano. Sige ra, pasagdi ra. Haman day imong ginikanan day long. Magpapa, sukad sa bata pa ko, gibiyaan ako nila. Gibiyaan na kasi mong mama magpapa. Sukad sa bata pa ka. Amang ka nagpuyo karon. Nasa data sa lamusig. Kinsa man nagbuhi nimo? Gi-adapt pa rin kuya. Gi-adapt ra ka. Dili na nimo kano-ano ang nag-adapt sa imo ha. Dili na nimo parente. Dili, pero giisip na silang akong ginikanan. Eh, sila na may nagpadako sa ako Wala pa jud ka kita sa mga ginikanan nga tinuod. Kaisa raw kita sila ha. Eh, gusto ta na nila magkita me. Bisita sila sa balay. Pero mga unsa na edad nimo? Mga pila na edad nimo? Karon dili ka tong pagbisita sa imong ginikanan. Unsya siguro to. Pero sa bata pa ka, biyaan na ka. Nganong nakabalo man ka nga sila imong ginikanan nga wala makakakita sa imong ginikanan sukad sa bata pa ka? Tignan mo ko sa nag-adapt. Gingnan ka sa nag-adapt nga mo na imong mama papa. Nya karon unsa may feelings nimo nga nakita nimo ang mga ginikanan? Okay, gibate para sa ila ha kay man magsuko. Nasuko ka sila ha? Kay sukad sa bata pa ka gibilin lang kanila sa laing tao. Masakiton pag yun. Masakiton pa jud ka. Unsa man long imong mata mo ra nakoy nabantayan, di ka kita? Kanirang isa, gamay pa gid kayo. Gamay ra imo makitaan nga kahayag. Bilib ko nimo ba kay naningkamot ka mong eskwela. Didiskarte pa jud ka pungol pa ko. Kung gibuhat lagi kay ron maka human kog eskwela bisag di pa ko kakita. Maka matuman og pandoy ba. Unsa may pangandoy pud nimo? Magpulis ka? Para makabawas ko sa nagpadako sa kuya. Mao para makabalos ka sa nagpadako sa imo ha. Unsa may trabaho sa nagpadako sa imo? Magkuan ra gyapon mag-uuma. Mag-uuma ra gyapon. Unsa may klase sa mag-uuma? Tanom og saging, di manguling. Manguling. Sabado ug Domingo nagwa ko klase. Tabang ko sila manguling. Manguling ka. Unsa na may grado nimo karon? Grade 7. Pila na edad nimo? Nakaundang kog na ka tuig. Pila na may edad nimo? 15. Ha? 15 anyos na ka? Grabe no. Bisag na eskwela ka, ni-diskarte gyapon ka pang magpakuan ng kapayas ba kay para imong ibaligya. Gutom naman. Gutom na gyud. Mao gyud na imong ginabuhat, perwinte. Taga-uli nimo mga gulayon para imong ibaligya. Usahay ra. Sige mo ora to. Ako sa ning ibaligya na kung mga pakog kapayas kay mga kaon ko. Imo sa nang ibaligya. Ayaw lang na. Ang ganang kapakog kapayas, pwede paliton ko lang na. Ha? Paliton lang na ko na. Sige. Ha? Sige. Pila may baligya nimo anak? Anong pako? 15 lang na ang kapayas, pila man? Kapayas ba? 15 lang gyapon ni 15 ko. Sige Tag-15 man ka na. Ibutang lang sana debe. Nakaisinsilyo na. Wa ko sinsilyo ana ayaw, gi kay kwarta. Wala kay kwarta, wa kay sinsilyo ani. Muhan lang na para makapalit kag pagkaon. Tigutom na jud ka? Gutom na gid. Salamat kay ha. Di pa na mao. Sa mana? Daghan na kaya. Ha? Daghan na kayo. Daghan na kayo? Sige, imuha na na. Ha? Imuha na na. Mudawat ka ni? Imuha ko. Maulaw ka mudawat ka ni kwarta? Nano maulaw man ka? Kan anak. Karon pa kada kakita ni. Sige lang, imuha na na. Kani ibaw na nimo sa eskwelahan na. Kunya ipalit nimo sudan ug bugas sa imong balay ha. Di kuya ay basig nanay kapalit, basig nanay kuan ba? Ayaw, dawatan ni kinasingkasing ko ni nga pagkuan na. Kinasingkasing ko ni nga paghatag sa imo ha. Kaluoy po nimo Sige na, dawatan niyo. Di ko basig nay ko Naay? Basig nay kag plano ba?
Masing na ko'y plano nimo. Ay, ayaw kadlok ha. Mo nagingon pagbuot sa Ginoo nga magsugat ha. Kabilib po ko sa mga pagkabata kay mintras na eskwela ka, na diskarte jud ka og panguhagulay para makakakaon ka. No, anak gyud ayaw la panghilabot ha. Oh, unya karon ni eskwela pa man kadto no. Mabalik layo-layo pa man tong eskwelahan. Layo baktas ano eh. O ani na lang. Na may mga motor ri nga mo kuan kay di man ka maigo sa akong motor no. Kay duha man mi kabuok. Ani na lang ha. Pag na motor diri nga mulabay, mamasahin na lang ka pa dong sa inyong eskwelahan ha. Okay ra o, kuha ni o, dawatan ni o. Para ni sa imo ha. Ayog kuhan, wala ni kapalit. Dawatan lagi ni. Mahadlo ka. Sige ra o. Sige na, dawatan na. Okay ha. Kana ipalit na ni mog bugas ha. Ipalit ni mog bugas, ipalit ni mog sudan. Makapalit na kagduha ka sa akong bugas anak. Nga ipalit po ni mog sudan ng sobra niya. Baon po din mo sa imong eskwelahan ha. O sige. Salamat din kay ha. O sige, amping kanunay ha. O sige. Ito sa ko.